kata ubang kelana kurang wang udas. Badan tahu ko padian na di pada ko pasay. Bakayno. Badan tahu ko parateya. Ugay na di tanto. Kadibutan to sa masisebenag ubni pada sumasana. Tanto sa masisebenag di pan sumasana pagwayam anan niya. Magato sa 24 ribuan nabi. Nam betul su langit, nam betul su lupa ubah gerlawan ni memang nenek ilmu mga nabi. Manto na po nakapumangudamatan no. Kambarang-barang kaya po na niya na yung naisaskan niya mabuhay suwak. Kaya kau masuk jaya sabad ay gato. Naisaskan niya mabuhay suwak. Di ada banyak lagi dia utama ada anggota pamanakwa. Dia anggota paduman, anggota dalan apa gupitatan kapag isa. Nah, mia badoy ay piti dengan uman isa na susa putian. Ada begitu ini dia kapag-pagayong na yun. Sa manuto, na lagi dumambugi nga na namin yung undang niya si isang kaya mga uduan tanong si isang kaya dawa na ayam ana niyan na kagiyeme dayo mga tawa pagkararan si isang kaya dunia kagiyeme kaya dawa tablig ng pamana may ada agi yang gotuwa kap ke kuana tanu seko sabad reketanu kada dedegu sabad reketanu ka nyaileran nag yang utang pamanakap ke Tegistan. Emang bu pelanwiran ada mana kap tiga yang bertan. Sama nanya. Nah, ada nater unta saya. So mga ulama na dila di pagapasan namahu sabad. Dia pakai bida-bida, dia pakai oni sagi sing mga kitab namanya kan bida-bida namanya baduy ayam pagtaduan lagi demambu ini yang kaya dawat tabligh dia dua kauduan nah ayam mana niya namanya kan bida sa sagi sing sada kawasan mia badoy mia sada kawasan gising ayam mana niya alami so namanya mia balima sa sada kawasan gising ayam mana niya nakuha di Samudi sama nanya na upama ko benar tano ang mga Muslim katep ko mamakin na ko ni ulang wala askan mga pagari ng mga tabligh nasasati man na yan ayabu ini sasati man na pagandugatan mamakin ka ko ni ayabu ini ayam mana niya na pagandugatan nasasati man na umakan duduk tanong saya namanya tayong tanong, namanya satiman tanong. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi wa rasulih. Amay ka keberampangan ka makapsusupag makapsulan seorang kanu. Ka makapsusupag ada kanu sa tindeg. Nandu kanu ko kita buat buta dan atau nek kay kapag kanu ko kita buat buta na wa atasimu bi hablillahi jami'a. Satiman natali ama kakatarkarakan wagi na sa Islam. Ulangwan ulalan yan enukitan nabi niyo. Naukitan. Nandudukan ko Quran wato na mi adu niya. Nagyuti mi adu niya. Magdudukan no mamusiko kadi surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasuka pegariari. Suka pegariari. Na anto na onon ikin ditulad yung mga sahaba, may pegariari siran so kaya pegariari yung mga asarang so mga muhajir. Kenapa to dua ka grupo? So muhajir gusto sar na magari. Isa to sa lawas. Isa sa kapatay, isa sa kawiyag. Isa sa kakak. Isa sa kauteng. Allah masyaallah. Nasa manuto na muhajir to gusar. Kenapa sira dua ka grupo? Bagagi grupo muhajir na sira na isa sira nga kuat. Lauda paro. Ay mana niyan na sumamuso? Ansar na isa sira nga lauda paro. Di daerah nuto kite. Kiara nuto ko ginawairan. Piya kay seseiran. Piyarateran so mga pupuro ang mga kuwan udi al-ashab uta mga pupuro kira na mga sahaba. Na manto na mga ulamatan na mga doktor bara-bara nga mga papasadien. Pada ko kira ni manto. Ayat na mada kada na di berati ayaka dia guta ayam anan yan na tawa
Ha? Mori tetapan. Oi. Dia matau dah kau kita. Si Mayor hadir ka perate ya. Pegapurma. Mata nak. Murita kan. Nah dia guna pegapurma. Kaya tengok nasa. Si Mayor pedusi mo. Kau tu. Giu tu ida kanon ika ke lalayo nagyang kuta dinga di ke pedona makan ka kutau ayam ananian nam began ka sakama pianian na dinya ka baya kaya kukuanian na ayam bu mapiana sa busa ginonian gena so mga tao at so tegiran marata ubang kelana kurang wang kudas badan tau ko padian na di pedeko pasay badan tau ko parateya ugay na di tanto kadibutan to sa masisibenang gugupan na sumasana tanto sa masisibenang sumasana pagwayam anan niya Nasugat si Mayor. Iya kabibina sa tanong kakagi lumalawan sa tipuso daay manangian. Lumalawan sa tipuso daay manangian. Na di pa na matao misya, kaskan yang kuni isun. Kaskan yang ni matao. Ato raw ni kapagam si sinabdatan. Bagi ilanan Islam agi gaya ka okitan tanu imanto. Imanto na. International laiba ya ka pemamakin orang. O kabibina sa tanu na taman sa ditano ay gedekan. Adi para ti anu mga tawa mga bebeba di radung taso mga ulama tanu. Wai, kadu mamang kadu sa tigu. Nama bina sa tanu din. Ada tanu rumda ka man. Wai. Pendegaw na di perate ya kialim. Apa di kau din? Kay magulo na di perate na. Kana mataan ka badala na kaska. Hey, Wai. Alim. Pero na kan rekam. padi si Mayor ko dir ka perate. Na ayam ananian nagyang kay aditano di kagad beka kuwaga mana batalo na kay panamari. So mga tablig na panamarkan waki. Panamarkan. So kurang ka kuya ananian na di kagad na pangku ayam ananian na Amadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iga na patanuro. Antun ayam ananian na mariribaton ba na mariribaton na sakatan ni mataurong kumako karibatan. Na sakatan ni mataong munton ko katakon tanong. Sumapuso mga ulama kuya ananian na mga tao ayam ananian na disusupaka na ilayra na kay piya so kitab kaya ananian na san anak kay makapagayon na yun na san naki sa kiano yung siku hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatan wa kay gudod sa hadis sa kay pagapon niyang Quran na ayam ananian na ayatan do kapitan kami ay sa tanong na miya kabagertan ng mga Muslim na ikabamalatano mga ribu itano na ayam ananian na mapangandam tano ko diya lupa na melangkat suaga matano si sagian kaya mananian na piri-piri ke bana dunia amay ka sakatano di pepawala sakatano di mananian na di mamagatakya why na ayam ananian na ditano ilayan sa kabukugan ginawa tano wayam ananian na tatarimaan tano ko kabukugan na sakatano yung makauntol na di kadin na kaya ananian na makauntol inna Allah la yughayyir ma biqaumin matana tingol Allah taala di pagalin subetado mga kaum tama sa disira ni malensi ko mga ginawa yan Beneran korek nagamay ka ditano ay genekan na matanda laki kamabinas metaru begtanub na ko karang why kasudi matau tengkat na metaru bekarang why so matau sa sukudan na ayam ananian na ayam abida watau ayam apa panempang why nagi so ayam ananian na pananaroon umanga lokestano ada tanu kini kuha Allahu Akbar ayam ananian nada tanong data sa ginawa tanong kaya manan niya na sobra sumiyobra tanong sa sabu sagi ang kota manan niya na di patutiba tanong pa sobra sa sabu oy so kitab na kitab ya pasal so kitab so Quran so hadis na sa tayman akyat ko ono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kamekman. Alis malabakat kami. Ito na kayo mato. 10 minutes. Tayo pa kakakuha. Petra. Apa na yun? 10 minutos. Why?
Ayaw mana lagi ayaw daw ka dito tinidikasan. Pantag ko. Pantag ko agama. Sebelum kau di. Pugusi ako ma'am, pugusi ako. Aya ka pa po naging ngayon tanong na tabligo. Tablig, ano tablig. Alhamdulillah mga pagkarami. Pag nintanaw si Ikwala, aya man nalalag na makasisinabuta tanong sa mga makasisinabuta. Nanato na po na 10 minutes. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bagay ang usungaran ka para po na ibibigay. Dia busuwa tayo pagarinyo. Si Khalid Mauna Harimau. Harimau. Wata iusan sa Binidayan, wata iusan sa Masyo. Tatginan. Mga ngarumapan. Gini usian tano di tano diga pamagusia mga pagare sa gini dakwah tabligh. Na aya pinutulan na kano pa ma nasuka pen eh di ko pinutul ko karata ya no ya darudo siya siko 1978 na tinimo alang ulaman sa dunia magato sa bupito pulo a doktor atinimo apya ka kuntis siran sa kaya panutula ko nabi sallallahu alaihi wasallam. Pihak ambil lesiran sa kitab. History pa mau nabi. Na ayam ya tapuan na ulama sa tabligh. Masyaallah. Oh, ulama sa tabligh. Oh. Aya nga ran naging ulama na si Mubarak Puri. Salam san katanya Kini Mubarak Puri. Arawi pumamakin. Magato sa gupito pulo aguisa. Siara raw terkadus jangan nama Arawi. Magato sa gupito pulo aguisa aalim. Naso kitab wallahu alam muda mapusa katanya mga pagare sa tinda di display non katan. So kita ba may kataban? Why? Na ayam ya kataban na ulama. Pamakin gani mayaw. Ayam ya kataban na ulama tabligh a first. Na second na ulama na tabligh. Na third na ulama na tabligh na fourth na Egypt. Da makasulda Maka na guda makasulda Madinah. Allahu Akbar. Saging yakya kunti so. Why? Ano yung ang utama madrasa kaya pasado ng utama mga ulama? Di tanod pangaluin basta importante kate sa kitab sa pagilero no pa mauda mapusaya kaya manan yan na kuan. Na, oriano to. Pikunti sa mamperuman ayap man na piano tulpman. Ayap man na piano tulan na mga sahaba. Kau yagu-yagu mga sahaba. Ayap man na miya katabaman sa buong dunia. Ayap man na miya kataban na si Maulana Yusuf. Rahmatullahi. Ulama aging tabligh, amir aging tabligh. Ayat yan nutul na sahaba. Subhanallah. Ayat no sahaba. Oy. Oriano to. Kate, kailangan nakano aging. Kate. Sararat. Nilini yung pagalitan na yaw. Ate, kailangan namin ang madagli ang mapupulong naman. Nangunay mga balag sa nadat. Sararat. Mga pagariya, may mo tapia kay Leakar ka, no? Mama, nataw sa ging embel sa nakanengit. Mga tao, ging manan niya nambel sa nakanengit. Maramayin, masyaallah. Tinimo unsulangan may manan niya na mga alim. Subay manan niya na labi 20. Ang mga alim, apya ka, kunti-kunti sa kapangusyat. Naep man na miya katablig na paep man na miya kataban na patapata grado niya na tablig. Patapata. Tiyaban niya sa mga full plate sa kidi diploma. Tiyaban. Ino to magmulan na. Swala na sote. Sa history. History na. Miyang ulap man na to pero man nakataya sa center kapakay man to napakatindig siya gingi mama. May kunti-kuntis man sa mga pulplit sa mga ulama sa kapangusyat. Kapag usay ko agama, ayap man na miya kataban na dede na mga pangadi. Saya kataya sa kapakatindig siya man to gingi mama. Makasungan upang mapagagtuan na. Kapag man na niya napakatindig siya nga mama miya kataban. So yaman ang mga pagariya. Miyasimakan na sa miyasimakan sa miyakauma sa mga ulama mga Arab. Natini mo sa mga ulama
Na miya makay sisira no man sa timan na pakay siya na sa timan na sobre. Na dead na liambo no mga tablig. Langon na ako mino sa langon na miya ako permium na langon tablig. Na so mga full plate sa mga ulama ay man na niya mga kalabaniran. Na dead na bayram niya ako sa timang busong tayo man na sobre. So yaman na mga pagariya. Kopi tarik na. Kepakayaman na niyan. Kapag na mapakamuyan tanong siya ginga kita ba dia kan diteron. So gitu yaman na niyan mga pagariya kap kepersonal ya. Oh kepersonal. So yaman na mga pagariya. Nagiyan kaya kay gagaladan sa kalangon na kay tuan na kay tuan tablig na kay tuan tablig na syaitan nagianan. Syaitan. Langon na pagaluin na yaman na niyan na kay tuan tablig ka. May buka piya ka mo yan so yaman na niyan na benar na siya emap pa mo yan na tablig. Subhanallah. Miada so pada drag. Na yakituru ka mama miya ka beron na tablig. Miada so talibuno. Na mama kituru ka. Amya ka beron na tablig. Pebuda makapalangan na sa pamilya. Na miya bero tablig. Miya pakayaman na niyan. Na miya paka subhanallah. Miya paka pepagari yan so yaman na niyan na di mamagin buhi sa tiya. Uwa. Kataon-tan wagaya. Mada kalasaran na. Uy, kataon tano, di na di maginabuhay sa tenay, iman to na di ngaksa, di magunuta, di magatuang siya man na niya natalam. Lips to lips. Subhanallah. Lips to lip. Uy, di magatuang sa talam. Ngulalan sa burger, ay papadalaman wala sa gingaman na niyan, na dakwa to tablig. Uy, na dapat na grupo ko dunia, ba niya kagaga, aging ngayaman na niya, na piyangaloy tanong. Subhanallah. So kapag taman niya sa bangkit, taman sa bangkit na ayabu ay manan niya na mga tawa kituro aso masabot ko agama na sudawa to tablig. Subhanallah. Kaya ka rin na taman sa di mabata lagi nga kitab bu mga tablig. Amya kataban sa inter na dunia. Ko tenim kiatibu ako lang ay manan niya. Taman sa di mabatal. Na di ka pa kay manan niya. Na bad na makalawan sa manan niya nakapagilmo ko ay manan niya na mga dawa to tablig. Kapag ay man to napakamuenta no sa kita ba dia kena diteron. Amya kataban kita bu manan niya na mga tablig. Subhanallah. Why? Rahikul makto mangaran yan. Sel nectar ang ngaran yan sa English. Subhanallah. Rahikul makto mangaran yan sa manan niya na Arabic. Okay sir. 5 minutes. Sabi yang gada wato tablig. Na aya pagang paganemi tablig na swalla. Inna Allah baligu amri. Inna Allah baligu amri. Aya pagang pagane sumiyugo na swalla. Sumiyampay sa suguan na swalla. Why? Swalla. Inna Allah balik. Titindigan na alip. So fa'il, aktor. Si kuya manan niya na bas Arab na basta tindigan na alip na emanan niya na padsaging uta emanan niya na aktor. Fa'il. Subhanallah. Why? Ini turuk man wala sukura emanan niya na Quran na hada balagul linnas. Jangan na natiwala na Quran na tabliganan. Tablig sa Quran. Subhanallah. Ini turuk man wala pero masuk tablig. Subhanallah. Mata-mata nasyugamis kaya Muhammad sa katablig. Why? Syararot sa kanatay Katablig. Kasampay. Magato sa 20 aku pateng gibo nabe katablig agalabakian. Masyaallah. Magato sa 20 aku pateng gibo. Ino ready kita ino dia mana niyan nagkelumas ya mana niyan na ilmu tablig. Ka ilmu mga nabi. Magato sa 20 aku pateng gibo nabi. Nam betul su langit nam betul su lupa ubah gerlawan ni mana niyan ilmu mga nabi. So galabak mga nabi. Wah. Betul su langit nam betul su lupa. Ubah dem pa apa kalawan. Agalabak. Kapur wa ilmu, katao. Si kuya manan niyan nakatao wa manan niyan na dawat. Subhanallah. Betul su langit abu sulupa. Ramis. Why? Kadada na magmuot apa kaya manan niyan. Na pagkabatalan wala. Elek atiron wala kata si pamakin ganiyo. Law anzalna hadzal Qur'an ala jabalil la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Api atigi wala subhanahu wa ta'ala gid na napalaw na maron pa ko ay manan niyan na dawat na may lingay manan niyan nakikayuntong. So ay manan niyan nagito kitiro tanurun sa deg na lawan niyan manan niyan na mapuro ilmu so ilmu ay manan niyan na dawat ay manan niyan na tablig. Kaya pagani tablig, ay pagani sumyugo na swalla. Ikadua so Quran, ikadua so Jibril alaihi salam, ikatlo so manan niyan na mga nabi, ikapat so manan niyan na mga kitab. Na ikalima tano, agi mo manan niyan na baligu anni walau aya. So manan niyan naging lima timan na tablig ari mga pagariya na okalbatiya na miya binasa so manan niyan na agama. Why? Okalbati aging lima timan na manan niyan na tablig.
Paganito, nguta, suwadla, mananin na sumyampay, ikadwa su Jibril alaihi salam, ikatlo su mananin na mga ambya alaihi salam, ikapat su mananin na Quran, ikalima na sa katano. Su mananin na piyasya kang mga Rilang batan to may kasakit kakagigi yung to kaya pinanaroon yan. Bentau ko pa din na di pa ko pa saya naguging ta kaya pa ka balasyan sa sop para tiyan na peki na tanto to masakit akatiro mga pagaremi.